Dugang mga balita. May pasabot si Atty. Nestor Montemor, ang provincial coordinator sa PDP Laman, sa dakong pagpasalamat sa tibuok katawhan sa probinsya sa Misamis Occidental sa suporta nga gihatag alang sa kadaugan ni Mayor Rodrigo Duterte isip presidente sa nasud. Siya ang ikaduhang presidente sa Pilipinas nga Bisaya human si Presidente Carlos P. Garcia ang gikan sa Bohol. Usab gustong ipaabot ni Montemor ang pagpasalamat sa mga may voluntaryo niadtong PLI 2016 na walay bugti sama sa mga watchers o uban pang mga voluntaryong mga nagbihok alang sa kadaugan ni Presidente Duterte. Kinigumikan konbinsido sila sa mga saad o plataforma. Usa kini katalagsaon nga hitabo gumikan kay kasagaran ang naglihok sa kampanya adunay allowance o incentives nga madawat. Apan sa kang Duterte mismo ang naglihok mao'y nagdala sa ilang kaugalingon nga pagkaon purely voluntarism ang gipakita sa katawhan. Balita Express. Ang brand sa politika sa Pilipinas murag nagbag-o na. Ang mga katawhan gusto na yung pagbag-o. Naunta sila ay murag itanaw nga pagbag-o. Katong gingon na to sa 1986, no? Itong after sa AIDS Revolution 1. Pero murag na ay atong pagtanaw sa mga tao nga wala katong nakita sa 30 years muna nga ilang nakita karon nga si Mayor Duterte mo ilang paglaom para gyud sa tinuoy nga pagbago. Atong gilauman nga i-deliver na ni Mayor Duterte ang iyang mga saad katong iyang mga ekonomikanhong programa no nga nag-address gayud sa mga ilang sektor sa siyudad. Atong makita nga nakumbinsi ang tanang sektor sa siyudad sa Pilipinas gikan sa class A, B, C, D, O, E. First time no unprecedented nga mo ni primerong kandidato nga ang tanang sektor sa kining katilingbang Pilipinhon ni suporta kaniya o nagatuo sa iyahang sinseridad. Balita Express. Samtang sa police report. Magsilbi na usab nga bagong hepe sa PNP Region 10 si Police Chief Superintendent Lendel Disquitado. Kiniisip hulip kang Chief Superintendent Pusi Henteles kinsa pila kaadlaw lamang gitudlo nga panguluhan isip Regional Director sa PNP Northern Mindanao. Si PNP 10 Spokesperson Superintendent Sorky Serinias Mingon nga nakadawat silang command order nga nagmando nga ibalik sa iyang kanhi pwesto si Disquitado. Wala na mihatag pagdugang detalye si Serinias kung anong subling gibalik si Disquitado sa mong pwesto tungod kay igo lamang nila gisunod ang mando sa ilang central office. Una niini nagpagawas kamanduan si PNP Chief Director General Ricardo Marquez nga hulipan si Disquitado ni Chief Superintendent Jose Hinteles kinsa kanhi nagsilbi isip Deputy Director for Intelligence sa Campo Crami. Balita Express. Samtang dismayado og nasakitan si Officer in Charge Chief Superintendent Jose Hinteles sa kalit nga pagpawagtang kaniya sa PNP 10. Kinihuman giwagtang sa pwesto si Hinteles o gibalik sa Camp Crami o kinikan og si kanhi PNP Regional Director Chief Superintendent Lendel Disquitado nga maoy muhulip sa iyang pwesto. Atol sa simpleng seremonya nga change of command, gibutyag ni Hinteles nga nadismaya siya tungod kay wala pa usa ka bulan giwagtang na kini sa pwesto isip PNP 10 Regional Director. Nasakitan siya tungod kay dili na niya maserbisyuhan pa ang iyang tagay-anons o taga-Region 10. Samtang dako ang pagtuo ni PNP 10 spokesperson Superintendent Sorky Serinias nga dili makapikto sa moral sa kapulisan ang nahitabo sa duha ka mga tag-as nga opisyal sa kapulisan. Kinailabi na nga kalit na paghulip ni Disquitado ngadto kang Hinteles
si Sirinyas Mingon nga naanad na matud pa sila sa patakaran sa ilang hanay nga dili magdugay sa usa ka posisyon ug mahimo silang pulihan bisan unsang orasa depende sa mando sa ilang labaw. Kabahin sa ilang training nga dawaton kun unsa man ang gitahas kanila. Gikumpirmar usab ni Sirinyas nga wala madaot ang relasyon ni Diskitado ug ni Henteles. Matod pa ni Sirinyas nga dunay fellowship nga himuon nila ni Diskitado ug Henteles isip pagmatuod nga nagpabilin maayo ang ilang relasyon, taliwala nga dili maayo ang transition sa ilang trabaho. Dugang pa ni Sirinyas nga susama lamang sila ni Diskitado ug ni Henteles sa kasinatian sa paglingkod isip regional director. Din wala pa nag 1 year si Diskitado samtang wala na abtig usa ka bulan si Henteles. Balita Express. Balita Express.